panahon sa World War II, adunay istorya din ng mga slaves nga gikan sa gira, gisakay sila sa train, unya gidrop dito sa lugar nga nag-snow. Pagkagabi ini ana, grabe katugnaw, iyahay silang pahiluna silang kagalingon, unya adunay usa ka dalaga nga naluoy siya sa tigulang nga babae nga nagkurog-kurog tungod sa katugnaw. Mao to iyang giduol, gihangkupan niya, unya girab pagpaspas ang kining kamot, ang ulo, ang likod hangtod sa tiil. Iya gyud to gihimo hangtod nga nagbuntag, gipaningot gyud siya. Pag-alasay sa kabuntagon ni tindog ang kining dalaga. Paglingi ni sa iyang mga kaubanan, wala na maglihok, wala na magginawa. Sila na lang duha sa tigulang ang kining buhi. Kini bitang pag-encourage sa uban, pagtabang sa uban, pagpadasig sa uban, kita rapon baya ang kining makabenepisyo. Labi na sa pag-alagad, kining pagdinasigay, mao ni ang pamaagi nga kita makalahutay.